sa probinsya sa Davao del Sur, ginakita nato unsa kaktibo si Governor Caga sa pagpangunay, sa pag-implementar sa mga proyekto. Ako mag-ingon, there is no need for opposition. Gani din sa sangguniang panlalawigan, nagipanguluhan sa mga amahan sa SP na si Vice Governor Mark Cagas. Tama ang gingon, wala ko'y masulti nga dautan. Kabahin sa atong Vice Gobernador. Siguro pipila ka bulan sa nagsugod ka ang among relasyon dina sa SP, lagi may gitawag na adjustment period. No? Kaya nagkalain-lain ng prinsipyo, nagkalain-lain ng panlantaw, lain-lain ng baruganan. Nakita na ko nga giunsa ni Vice Governor Cagas pagdala ang sangguniang panlalawigan with all humility. Ni-reach out siya sa kada miyembro sa sangguniang panlalawigan. Iyang gipaabot ang iyang vision kung sa iyang gusto mahitabo sa probinsya. And now I can say na very smooth kayo ang atuang dagan nila sa sangguniang panlalawigan. Mo manggani nga wa gyoy gi-endorso si Governor Caga sa SP nga wala maaprobahin. Mao nang naani nga mga proyekto karon tungod kay ang executive office sa ipanguluhan ni Governor Cagas ug ang sangguniang panlalawigan nga ipanguluhan ni Vice Governor Cagas, nagkaalayon ang mga tubo. Unya sa gisgutan ni Gov kaganina, wala pa man klaro sa dagana ni Vice, no? Whether sa Congress or magpabilin na Vice Gobernador. But for me, this is personal, no? Personal na ko yung opinion. Ako, I have learned to appreciate and admire, no, yung pagpadagan Vice Governor din sa SP. Ikaduha na ako ng termino isip sa Sangguniang Panlalawigan number o karon pa ako nakakita o Vice Gobernador nga dili lamang mulingkod sa sesyon. Everyday na sa iyong opisina, kada naitulo ang mga barangay ng munisipyo to mura po ng gobernador. And nakita na ko nga Vice Governor Cagas has that willingness to learn. Walay hapog, he is a different person, nag-picture sa ubang media ka na to. Lahi ang Vice Governor Cagas na akong nanilahan. Gawa sa iyang willingness to learn, naapid ang iyang malumog na kasing-kasing na nagtanaw sa mga tao ng nangangalan. Dili lang sa iyang mga butante, no? Maski kani mga dili butante, maski kung baka. Makita ninyo sa iyang page kung unsa ang serbisyo na iyang ihatag sa akong lalawigan. And I believe na kung magpabilin si Vice Governor Mark Cagas, Vice Gobernador, he will be more equipped to lead the province in the years to come as our soon-to-be governor. Puhon mo nga ang ni Governor Cagas. Muna nga, personally, I prefer na magpabilin si Vice Governor Cagas, si Vice Gobernador, aron magpabilin ang iyang relasyon nga duol ngadto sa atong katauhan o mamonitor niya permi unsay atong mga panginahanglan. Then of course, when faith beckons, no, kung ang iyang calling na agad sa Congress o natagan kag mas dako nga mga development, who am I not to support sa iyang mga intensyon? With all your support, with all our cooperation, with the unity that we have shown, we have proved to the world that we can rise above this pandemic. So atong ining padayon, o sa makausap pa, happy araw na